Dili po ningon nga taas mga igsoon. Medyo mubo lang siguro ni kay ang akong giistorya ako na lang gisulat ang uban kay murag kulba man gud og narito sa kulbaan man gyapon ko. Pero para sa Ginoo akong buhaton mga igsoon no. Akong pagadaon karon kining pagkinabuhi pinaagi sa iyang kabubuton sa Dios. Amen. Atong basahon diri sa Romans 12 verse 2 nag-ingon diri no nga ayaw kamo pahiuyo pagpahiuyon niining panahona sa kalibutan kundili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Amen. Nindot kay diri nga gisulti sa Romans mga igsoon nga nagingon si Pablo diri mga igsoon nga ayaw kamo pag pahiuyon niining kalibutan na mga igsoon. Ngano man kay ang kaning pulong nga kalibutan mga igsoon no dinhi nagpasabot nga ang sistema nga ang pulong nga kalibutan dinhi nagpasabot nga ang sistema og pamatasan nga supak sa Dios sama sa garbo, kahakog ug pag-una sa kaugalingon. Giawhag diri mga igsoon nga kita dili magpadala sa bisan uso aning kalibutan mga igsoon kay dining kalibutan karon daghan na mo mga uso na nanggawas ba samot na sa mga social media bitaw nga pang-awato na bisan sa mga bata nga na ba nga iya sa kalibutanon ba nga bisan gani ako ang bata nga maglantaw og TikTok, YouTube matingala na lang ko ba nga asam niya nakuha ko dito man sa TikTok sa mga YouTube pero ako yung ginabadlong akong bata kay mintas bata pa siya ba nga akong tudluan ba nga dili ni siya maayo bitaw kay dili man pod nga ingon nga makapahimuot sa Ginoo ba. Tungod sa uso lagi aning kalibutan, nagiuban nga kuan ba musuon, no? Mao ni giawhag nga dili ta magpadala sa uso o sa pressure sa palibot kung kini dili maayo. Labi na ning pressure no kaning mga problema sa kinabuhi nga bisan sa mga balatian, sa paman sa mga financial, sa health, no? Dili kita magpadala mga igsoon sa pressure kay ang ato lang lawas mo'y madaot niini. Mas maayo pag ato na lang ginitugyan sa Ginoo kung unsa may atong mga problema kay wa mo gid tay laing saligan kundi ang Ginoo ra gyud mga igsoon. Ug ingon po dili mga igsoon nga ayaw gyud itugot nga ang kalibutan maoy muhulma or mukupot sa imong kinabuhi mga igsoon. Kay ug sana ipaubaya ang imong kaugalingon sa kalibutanon diha gid madawat imong kaugalingon imong kinabuhi mga igsoon. Mas may pang ang imong kinabuhi imong yung itugyan sa Ginoo. Imong tugtan ang Ginoo ba nga mo kupot gid sa imong kinabuhi nga mao gyud mo dala bitaw kung unsay ang kabubuton diha kanimo ug imo pong buhaton kung unsa gyud makapahimuot sa Ginoo. Dili gyud ingon nga musupak bitaw ka nga kanay dili maayo sa Ginoo. Imo na lang yung patuyangan og buhat ingana ba nga dapat ang imong kinabuhi imo yung itugyan sa Ginoo nga totally good surrender ba ingana. Ug sa ikaduha mga igsoon nga mag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna o batasan. Amen. Dili lang kini igo nga mupalayo sa dautan mga igsoon. Kinahanglan usab ang pagbag-o gikan sa sulod sa inyong kasing-kasing. Ang tinuod nga kausaban mga igsoon magsugod gid sa hunahuna. Kay isa gid ning hunahuna mo'y makapadawat pustong kinabuhi ba nga di man ato malikayan nga makaunahuna bitaw tag dili maayo nga dili makapahimot sa Ginoo bitaw nga samotang na mga problema magdi ka concentrate bag focus gid sa Ginoo nga simang gid mo hunahuna ba no. Sa unsa nga paagi man nga atong likayan nga maguna-una tag dili maayo no. Pinaagi sa pagbasa
sa iyang mga pulong o pagpuno sa atong hunahuna sa kamatuoran. Imbis nga musunod sa karaan nga paagi sa pagunahuna, ang Dios muhatag ginatog kaala mga igsoon. Ang Ginoo magagiya gyud sa atong hunahuna. Samot himasa kay ka og Bible, no? Ang Bible gyud isa gid nga magagiya gid sa imo ba nga ang imong hunahuna ba nga makahunahuna gid kag tarong bitaw nga makabasa kag pulong sa Ginoo magaan imong pamati. Sa una dili man gid ko ingon nga himasa gid Bible. Lo sa una sa bata pa ko nahibulong gid ko sa akong papa nga nganong akong papa hilig gid basag Bible ba. Wala gid ko karon pa gid ko sabot ba nganong ingato di akong papa nga every gyud di gina ko kalimtan nga every 2 PM gina sa hapon 2 or 1 PM nga na before siya matulog ini kahapon mag-abri gina sa Bible magbasa gina wala kada adlaw gina siya ya akong papa minister man po dato nga time good pero wala ko kasabot nganong magbasa siya ato sa una kay bali wala man pud sa muana sa una nga bisag agdahon kay minyag simba sa una magsugot dili nga na ba pero dako bitaw akong pagmahay pod nga nganong sa panahon nga akong papa mudasig bitaw sa mga sa una pero sa ama murag wala lang ba musimba lang siya lang dili musimba mi pero dili gid ingon nga muuban gid bitaw niya nga halos kada simba gid manang karon nasabtan gid ako mga igsoon ba nga nganong ingato gid akong papa nga nakita gid ako ba nga grabe gid ang iyang pagpangalagad sa Ginoo. Manang nakita gid po nako nga sa iyang pagkawala. Nagpasalamat po ko sa Ginoo kay wala gid sa gipantos bitaw. Kita gid ako nga palangga gid sa Ginoo kay wala man sa gipantos na ang Ginoo gid nga nagkuan gid niya. Managaingon diri mga igsoon nga bag-uhon nato ang atong hunahuna aron masabtan nato ang dalan sa Dios mga igsoon. Og diri po nag-ingon mga igsoon nga aron inyong mapamatud-an kung unsa ang kabubuton sa Dios kung ang atong hunahuna bag-una masayo na kanato ang pag-ila kung unsa ang gusto sa Dios. Amen. Para kanato gihulagway kinit sa katulo mga igsoon nga paagi. Una, kining maayo. Saning maayo mga igsoon no nga kini makahatag og kaayuhan kanimo og sa uban. Dili lang kay sa imong kaugalingon og hindi makahatag og kaayuhan sa uban. Ug diri sa ikaduha kini makapahimuot sa Dios. Ug diri sa ikatulo hingpit kini kumpleto og walay kulang alang sa iyang plano. No kay ako yung nabati mga igsoon nga ang plano sa Ginoo grabe gid ka maayo bitaw. Kung imog yung tinguhaon nga pangayoon gid sa iya. Kung unsa may imong gipangayo sa Ginoo mas labaw pa ang iyang ihatag sa imong gipangayo. Kay ang Ginoo grabe gid kagamahanan mga igsoon. Manang kini nga bersikulo mga igsoon nagpahinumdom kanato nga ang espiritual nga transformation magsugod sa pagpili kung unsa ang atong gitugutan nga musulod og magdumala sa atong hunahuna. Kung mausab ang imong pangunahuna, mausab pod ang imong tibuok kinabuhi mga igsoon. No kay imbis nag-focus na kag pangalagad sa Ginoo, then kanang magunahuna kag dili mao, dili maayo, mausab gid imong kinabuhi mga igsoon kay di naman kaka-focus sa Ginoo sa imong pagpangalagad. O diri sa 1 Thessalonians 5 verse 16 to 18 nag-ingon diri mga igsoon nga pagkalipay kamo sa kanunay, pagampo kamo sa walay paghunong, mapasalamaton kamo sa tanang higayon kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Amen. Kini nga verse mga igsoon nga 1 Thessalonians 5:16 to 18
Mubo lang ni siya nga verse mga igsoon. Pero kani nga verse grabe gini kagamahanan. No, mubo lang siya. Sa uban gitawag kini og kanang wag tambal ba, risita. Mubo pero grabe gid kagamahanan ni nga verse mga igsoon. Alang sa usa ka malipayon ug mabungahon nga espirituhanong kinabuhi. Nag-ingon din mga igsoon nga paglipay kamo sa kanunay, no? Ang kalipay mga igsoon nga gisgutan dinhi dili lang base sa atong sitwasyon sama sa kung kadawat tag bonus sa tuang trabaho, kadawat tag ayuda, no? Nainindot nga balita sa imong kinabuhi or nakadawat na dawat bakas trabaho, kini usa ka pagpili nga malipay tungod sa kaayo sa Dios. Amen. Ug sa iyang mga saad, bisan kung naay mga pagsulay ug kalisod sa trabaho man o sa imong kinabuhi, dinha gihapoy rason nga maglipay tungod kay ang Dios maayo sa atong kinabuhi mga igsoon. Ug kining pag-ampo sa walay hunong mga igsoon, dili kini nagpasabot nga magluhod ka tibok adlaw ug dili mo trabaho. Ang ipasabot niini mga igsoon mao ang pagpadayon sa komunikasyon, ang paghupot sa unahuna nga kanunay nakigistorya ka sa Ginoo mga igsoon. Samtang naglakaw man ka or nagmaniho, nagdrive ka sa imong naghimo ka sa imong mga buluhaton, kanunay jud ka mo communicate sa Ginoo mga igsoon, no? Kana nasulayan gina nako mga igsoon nga dili lang ingon nga magampo lang kaon paniudto gabi din matulog. Kundili ako ginang ginabuhat mga igsoon nga bisan ga-drive ko nakigistorya gid ko sa Ginoo ba. Kanang mo drive ko pangog trabaho. Kanta-kanta ko ana diyon ako yung gistorya ang Ginoo mga igsoon. Nga pasalamat jud ko siyang kaayos ang kinabuhi. Mura ko buang ba nga ug napalay makadungog siguro, makaingon siguro unsa man yung tawanan ni. Pareha tong tao sa tagapanay ba nga mag-drive ug motor, magsagit-sagit, naminaw dag music. So, ako yung anak ko ba nga, magkanta-kanta, then ako yung istoryahon ng Ginoo mga igsoon nga ako gisang pasalamatan ba kay dili lang man ingon nga magampo lang ta diha kundi sa tanang higayon atog yung istoryahon ng Ginoo, no? Kay nindot kay sa pamati bitaw nga bisan sa kabugat sa problema nga gidala ang Ginoo gyud mga moy makapahupay sa imuhang gibati ba nga kabugaton pinaagi sa pag istorya diha kaniya bitaw. Ako ginang ginabuhat mga igsoon nga bisan mao nang makaingon sila nga wala ko'y problema, ako mga igsoon makalantaw sila wala ko'y problema lang nakita pero wala sila kabalo ba sa likod nga kuan kay di man po na ako ipakita nga problemado gid pud ko kay namo kay Ginoo ang tanang problema nako ako ang gisalig sa Ginoo. So naari gyud higayon gyud nga sa kabugat ba nga ako lang ihilak sa tago. Uli sa balay anil may problema pero wala sila nasayod ba nga sa akong pagkigistorya sa Ginoo diha gyud ako mahilak ako sa Ginoo bitaw kanang ako samot nag-ako ra isa or bisag ka nang mag-drive ko nga magistorya ko sa Ginoo nga kuan ko ba magpasalamat ko ba sa yang kamaayos kong kinabuhi bitaw bisan sa kuang health nga salamat ko karon nga wala although na may mutukal man gyapon to akong kuan anxiety pero dili na gid pareha sa una nga mabalaka gid ko ba. Ako lang yung giunahon na gid nga ang gadala gid song kinabuhi ang Ginoo ra gyud, no? Sa kana mag-drive ko, bation ko kuan murag mo tukar ba. Yampo lang gid ko sa Ginoo nga makigistorya gid ko sa Ginoo. Nga diha man ma-relax akong kaugalingon gud nga dili ko mapanik ba. Kay lantaw ko ang palad, maglain akong ulo. Palad lah, pula kay kong palad. Wala, dam, kag-istorya ko sa Ginoo. Okay, mamay, timay lang ko nagkuhan. Pero, wala, akong kinabuhi, ako yung gitugyan sa Ginoo, no? Nga, siya gigakupot sa akong kinabuhi. Bisan man unsay may tabo sa akong kinabuhi.
Wala. Kay bisan ganyan ka ng motocar, di nagay ko magsaba niya nila nga sa ikon kay di po ko gusto nga mabalaka po sila ba. Ako lang yung gisalig sa Ginoo nga nalagid sa kanunay nga akong gisaligan. Og diri sa tulo mga igsono nga nag-ingon diri nga ihatag ang pagpasalamat sa tanang higayon. Ingon diri mga igsoon nga timan-e nga wala giingon nga magpasalamat para sa tanang butang sama sa sakit o disgrasya kun dili magpasalamat ta sa tanang higayon mga igsoon. Dili lang kay magpasalamat lang ka tungod kay naa kay nadawat nga blessings nga panalangin diha ra ka magpasalamat. Dili bisan gihatag Ginoo wala magpasalamat jud ka sa tanang higayon. Kay lain po kayo nga magpasalamat ra ka og naihatag ang Ginoo pero wala ihatag di ka magpasalamat no. Sama lagod pud na sa kuan nga nangayo kag kaayuhan sa Ginoo nya dili na ka mosimba ba nga na. Dapat kung nangayo kag kaayuhan sa Ginoo simba gid ka kay diha man nimo madawat ang grasya sa Ginoo nigsimba nimo nga magampo gid ka ba nga ma-focus gid kag kuan kana makigistorya gid sa Ginoo no. Diha dito ginako nakuan mga igsoon nga grabe gid kamayong Ginoo gyud nga kung unsay imong pangayoon niya iya gyud ihatag. Og diri pod nga sa nganong buhaton manato ni kay ang katapusang bahin sa bersikulo mga igsono nga nag-ingon kini nga mao ang kabubuton sa Dios diha kaninyo. Usahay mangutanat ang mga igsono nga unsa gyud ang gusto sa Dios nga buhaton nato diha kaniya no. Ingon diri nga unsa gyud gusto sa Dios nga atong buhaton diha kaniya. Pero kita kabalo naman tag unsa gi answer ana. No kay ang gusto gid sa Ginoo nga mangalagad kita sa iyaha no. Mangalagad kita tinud-anay ba nga dili ingon nga patay-patay ang atong pagpangalagad ba. Kundi mangalagad kita nga dot-dot yun niya ba. Kay Ginoo gud siya dapat kanang bisan gani kanang Domingo dapat excited kita mosimba ba no. Pareha na sa trabaho kanang eskwela ba nga sa iyo mo mata. Nga na ba nya di ka Domingo maglangay-langay ta nya Ginoo ba natong simbahon. Diyan nagsauna ingana ko mga igsoon nga dili ko magmain sa oras ba. Kay mindset ang sauna kani kay gatrabaho man ko Lunes ta mag Sabado kani kay Domingo mao ra gyud tigdugay na mata kay Lunes ug Sabado sayo man mo mata. Mao mindset ang sauna nga nang dugay makasimba sa una. Pero karon mga igsoon nga akong nabati gyud ang kamaayo sa tungboy nga Dios. Diha gid ako nahuna-hunaan ba nga nganong sa trabaho excited magay ko nga halos mahadlok ko malate. Karon ako nang gibali. Mas mahadlok na ko malate kunting simba. Mao nang karon sa trabaho tingala na akong kauban tagdugay na kay kumaabot. Sa tag alas 8:10 na nya. Maikog lang pug ko ba kay head bi ako then nabi ako yung mga tao nga gidala niya akong kuan ba nga musuon bitaw. Pero wala ni ko nagunahon na po dana. Dili na ingon nga gatingo sa una gatingo gyud ko musayog trabaho. Sa una alas 6 pa mo gikan ko sa balay nga na ba. Pero akong na kuan gyud mga igsoon ba nga mas importante gyud ang Ginoo nga imong unahon gyud nga sayo jud ka madto. Kay nganong maglangay-langay man ka matug simbahan nga mangalagad man ka sa Ginoo dapat sayo gyud ta madto. Nga na ba? Manang dako po na akong pasalamat sa Ginoo gyud kay nakita mo gyud po nako ang iyang kamaayo ba. Manang ako yung ibalik po sa Ginoo bitaw ang iyang kamaayo sa kuha. Manang ngalagad ko sa Ginoo nga tinud-anay na gyud nga dot-dot gyud sa iya ba. Kay tungod sa iyang pagkamaayo sa kinabuhi. Og ang sumpay mga igsoon nga kini nga bersikulo naghatag og klarong tubag imbis nga mabalaka kita sa mga komplikadong butang gusto sa Dios mga igsoon nga mag-focus kita niining tulong nga yano apan lawom nga baruganan mga igsoon. Ang una
kining pagkalipay. Ikaduha, pagampo, ug ikatulo, pagpasalamat. No? Mugbo lang kay ni siya ng mga pulong mga igsoon ba, pero grabe kay ni siya kalalom. No? Yung pagkalipay, pagampo, pagpasalamat. Kini nga mga baruganan mga igsoon, nagsilbi nga internal compass nato ba nga samtang nagatubang kita sa atong mga inadaw-adlaw nga responsibilidad, ang pagpasalamat sa Ginoo mga igsoon ug pagampo mahinungdanon gyud sa iyahang kabubuton. Amen. Ug diri na po sa laing verse mga igsoon no, sa Micah 6:8 nag-ingon diri nga gipakita na niya kanimo utaw kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova kanimo, kundili ang pagbuhat sa minatarong ug ang paghigugma sa kalulot ug ang paglakaw nga mapinaubsanon uban sa imong Dios. Amen. Niining panahon ng mga igsoon, ang mga tao nagahuna-huna nga ang Dios malipay lang pinaagi sa daghang sakripisyo o ritual nga ang mga butang nga imong ihatag ang importante kundili ang kasing-kasing o ang imong pamatasan. Aniya ang tulo ka mga bahin mga igsoon, no? Ang pagbuhat og sa katarungan. Kini nagpasabot nga ang pagkahimong makiangayon sa imong pakigatubang sa ubang tao sa trabaho man o sa negosyo or sa eskwelahan ba, kini ang pagkamatinud-anon og dili pagpanikas. Ug dili sa ikaduha, paghigugma sa kaluoy. Dili lang kini igo nga magpakita og kaluoy, kinahanglan nga higugmaon nato ang pagpakita niini. Kini ang pagkahigalaon ug pagka mapasayloon sa mga tao nga nakasala kanato, no? Kay ingon pa di mga igsoon nga atong higugmaon ang atong kaaway, no? Bisan pa man natay nakasala nato, isip Kristohanon, ato gyud pasayloon, no? Bisan sa ako sa una gyud nga di ko ingon nga pasaylo gidayon kay kanang samot na sa mga kauban sa nas trabaho, bikil-bikil ba. Magdumot jud ko sa una mga igsoon, mao gina akong batasan sa una nga magdumot jud ko. Pero grasya gid sa Ginoo ba nga naa jud ko niya nga karon iya kong gibag-o ba mao nang karon naay mga bikil-bikil sa among trabaho. Ang Ginoo gyud naghatag gyud kaalam sa kuha ba nga pasagdi na sila. Kay wala na sila kabalo silang gibuhat ngana ba. Manang bisan pa magunsay mga istorya diha, baliwala na lang nako ba. Sila na lay masumhan o libak. Manang kapuyan siguro sila, di. Sila lagi apoy moduol sa kuha, makigamigo ba nga na. Pero ako isip giusab na tas Ginoo. Kuha na timbaya na lang gyud. Mas amiguhon na lang Ginoo nako. Kay wa naman mo nasumhan na siguro siya istorya bayan sa kuha ba. Kay ang iyang istoryahan pod nga tao di mo pod mutuo. Nga na ba? Kay kabalo po ng uban diha unsa gid ko. Manang kapuyan pasalamat ko sa Ginoo ba nga gihatagan ko niya kaalam bitaw nga dili magdumot. Kitagaan ko niya kon nga magpasaylo. Nga na. Manang akong giyong gipasalamatan atong buhi nga Dios. Ug kining kuan mga igsoon ang kaluoy nagpasabot sa paghatag og kaayo sa usa ka tawo bisan kung sa atong una-huna, dili siya ang ngayan niini, no? Bahalag dili na ang ngayan ng tawahan ng mga igsoon, ato lang yun ang kaluyan kay namta sa Ginoo, ha? Kay ato na lang pong sabton ba, ng anak nga mga tao. Kay ug imo man gud ang tungpangan, dako kay kadaot na sa mong kinabuhi mga igsoon. Isa ra na, daghang ilang istorya, pero isa ra sipiat nimo. Guba imong kinabuhi da. Kay mingom na nangalaga din si Ginoo pero pareha ra man daymi. Ana man ginang istorya, no? Manang ato gipilion mga igsoon nga magpaubos ba? Kay mao may gingon sa Ginoo ang magtaong magpaubos ipataas gid sa Ginoo mga igsoon, no?
Ug diri sa kuan mga igsoon nga ang paglakat nga mapaubsanon o uban sa imong Dios, kini ang pinakaugat sa tanan. Ang paglakat uban sa Dios nagpasabot sa usa ka padayon sa relasyon. Mapaubsanon ang pag-ila nga kita nagkinahanglan sa Dios sa mataglakang sa atong kinabuhi. Dili kita magpasigarbo sa atong kaugalingong abilidad. Kini ang pagpahiuyon sa atong gusto ngadto sa iyahang gusto, nga walay pagkaaron ingnon sa laktod nga pagkasulti mga igsoon. Ang Dios wala mangayo o komplikado nga mga butang. Gusto niya nga ang atong pagtuo makita diha. No, kay ang ato yung kuan mga igsoon nga ang Ginoo galantaw ginato ba kung unsa gid kadako ang atong pagtuo diha kaniya. Kay ang Dios sa ginasayod sa tuang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ako kabalo sa kinabuhi ni Dindin. Ang Ginoo ra gyud. Even sa kong kinabuhi, ang Ginoo ra gyud nahibalo. Ang Ginoo ra gyud nakabalo kung unsay nas kong kasing-kasing sa pagpangalaga diha kaniya mga igsoon. No nga ang Ginoo grabe gid kamaayo. Manang ang Ginoo ra gyud nasayod sa atong tagsa nga kinabuhi. Nga bisan pa man nga kita nila nga akin tawanan mo mag dili mag simba pero kuan ba pero wala sila kabalo. Ang Ginoo ginasayod no sa atong tagsa nga kinabuhi. Amen. Hallelujah. Giunsa nato pagtatal ang atong isig katawo, no? Giunsa nato pagtatal ang Dios mga igsoon, pinaagi sa pagpaubos sa atong kagalingon. Kini nga bersikulo mga igsoon nagsilbing nga giya sa atong adlaw-adlaw nga desisyon sa kinabuhi. Sa balay man, sa trabaho, or sa eskwelahan mga igsoon. Ang pagbiya sa kaugalingon sa kaugalingong pagsalig mga igsoon, maghatag ginagiya nato. Kaya ato magtugyan gyud sa Ginoo tanan nato mga plano. No? Ingon diri nga pagsalig sa plano sa Dios. Kaya ang plano sa Dios grabe kadako. Dako pa sa imong gipangayo mga igsoon. No? Ngayo lang ka ang Ginoo gyud grabe gyud mohatag nga labaw pa sa imong gipangayo ba? Lagingon diri sa 1 Peter 2 verse 15. Kay maoy kabubuton sa Dios nga pinaagi sa pagbuhat ug maayo inyong mapahilom ang kapagkawalay alamag sa mga taong kulang-kulang. Ang 1 Peter chapter 2 verse 15 mga igsoon naghatag kanato og unsa ka praktikal nga rason kung ngano nga importante ang pagpuyo nga adunay maayong pamatasan. Una kini mga igsoon kining ang pagsabot. Kini mao ang kabubuton sa Dios. Usahay man gud mangita ta og komplikado nga plano sa Dios. Apan dinhi klaro kayo mga igsoon nga ang iyang kabubuton mao ang pagbuhat ug maayo. Dili lang kini sa sulod sa simbahan, kundi sa tanang dapit, sa trabaho man, sa kalsada o sa balay, no? Kay Muslim gud sa mga kuan nga nasa uban pod ba nga murag ang ilang pamatasan ba og nasa simbahan kuan kayo pero nagabot bitaw sa gawas lahi ba mo transform, no? Dapat ug unsa ta diri sa simbahan nga nagsimba, dapat ingana gid pud ta sa gawas, no? Atog yung kuno mga igsoon ba nga dili lang kay kita sa simbahan lang tayo ingon nga mag balaan bitaw, nga tawag mo balaan. Then inigabot sa gawas, grabe kay kakwa mga gawal nga na. Igo pud ko na mga igsoon. Kay simba ko sa una, inigabot og Domingo, kuan kay ko pero pag-abot og Lunes, tamag Sabado. Lunes, hinahinay pa. Pag-abot og Miyerkules, wala na, dito na. Uban nagkauban, inom. Pag-abot na po Sabado, hinahinay na po kay Domingo naman pagkaugma. Nga na, bitaw.
manang ang Ginoo nagpahinumdum ginako ba. Nagipiktan ko sa Ginoo ba nga di na maayo imong gibuhat. Manang guilty jud kay ko sa unang mga igsoon nga ingana ko ba nga nangalagad si Ginoo ba. Nga ako yung ma-realize ba sus grabe gid akong gibuhat sa una no nga marag nawadaan kog respeto daw makakuan ko ba nga magwala mo kay respeto nga nangalagad sa Ginoo kay maya lang man kog Domingo kuan kayo pero pag-abot og Lunes tamag Sabado didto na marag nakabuhi sa tangkal ba ubag kauban halos kada adlaw inom na si Anel konsumisyon gini sa una. So Anel di man gid ingon nga mobadlong gid siya kay kuan pa dako na gud ko kabalo na gud ko say mayog dili pero kuan lang ko ba nga nganong nabuhat gito nako mo gina akong ginuuna ba nga nganong nabuhat ka nako tong mga butangan no nga nangalagad man ako sa Ginoo mana ang Ginoo gyud nga nagpahinumdum gyud nako ba ang Ginoo gyud nga wala gyud ingon bitaw nga gitugot gyud niya nga malaglag gid ko anang mga butanga kay nabalik mo ko sa bisyo sa una inom sigarilyo nga na nga bisay nig uli mo nga sa Anel nga buhuan sigarilyo so wala taka ang sigarilyo so kada hapon mahapit ko nang naitindahan day mga igsoon inom ko kubra ako nang ugumon ng kubra tunlon na nako na nigabot na sa malaubang kay aron ang baho sa sigarilyo dili pero makuanan man gyapon niya manang grabe gid ang kuan sa una mga igsoon ba nga say makahilak lang ko makauna-una ba nga grabe gid ang gibuhat sa Ginoo bitaw nga nangalagad ko mag tinapahaw lang nga pagpangalagad ba manang guilty jud ko sa una karon libawi gid ko sa Ginoo nga ako yung kuan sa Ginoo ba nga mobawi jud ko nimo Lord kay sa imong pagkamayos ug kinabuhi nakita ginako ba manang kutob sa kong makaya moapil kog ministry disciple man katong time nga niapil kog disciple wala man gid ingon nga committed gid ko ato nga time permero pa mag naapil-apil lang may ato ba pero tungod po dato nga higayon mga igsoon dito gid po nako nabati ang presensya sa Ginoo ba nga nindot gid ay ning maapil kag disciple kay kuan ba sana ma-inform ka ba nang hatagan bitaw kag giya hinumduman ka kanunay ba unsa ka maayo ang Ginoo kanang mag-sharing ta nga na isa po na nga makahatag og kuan ba kanang gaan ba sa kung pamati nga maka-share ta sa pulong sa Ginoo na unsay atong mga problema nga manang isa po na nga nagpasalamat ko nga naapil jud ko isip disciple nga igsoon bisan nining magwali mao gini akong gingon dindin sa una nga ingon dindin nga wali ka ingon din ako din mao gini sa dindin nga mga lagad ko din pero di jud ko mawali no mao gini akong istorya sa una pero nganong pakyason man ako ang kamayo sa Ginoo no nga kini iya mong gihatag ba manang ako nangkamot di mo ko kabalo di man gyud ko maayo gyud mo istorya mga igsoon manang akong giistorya ganyaga higda-higda ko diya ako na lang yung gitype ba kay paratong niagi imbis taas kay ko istorya tungod sa kong kakulba dili na mo masulti no mawala na ka sa passing ba mana ako lang yung gisulat ba kuan kay o sa actual lahi na mga istorya mamubo na noon nga na manang pasalamat ko sa Ginoo nga sa higayon nga ang gihatag ba nga wala gid ko nag-expect nga makawali gid ko okay ang akong tingwa sa una magsimba ra gyud simba pero wala gid ko nag-expect nga ang Ginoo gid ba naghatag og higayon nga maka-share ko sa iyang pulong no dako kay ako ng pasalamat mga igsoon no kay sa iyang gihatag nga privilege ba nga makawali diri bisan dili ta maayo mga istorya naningkamot jud pud ko mga igsoon diri mga igsoon pinaagi sa pagbuhat ug maayo inyong mapahilom ang inyong ang kining mga tawo nga mga kulang-kulang ba imbes nga makiglalis ka o makig-away sa mga tawo nga nagsulti og dawtan batok kanimo o kanato ang atong buhat mga igsoon mo'y
himuon natong depensa. Kay ang usa ka kinabuhi nga matarong ug maayo mao'y pinakagamahanan nga ebidensya mga igsoon nga sayop ang ilang paghukom kanato. No? Ang pagkawalay alamag sa mga taong buang-buang mga igsoon, ang pagkawalay alamag nagpasabot nga sa mga tao nga nagsulti og bati tungod kay wala sila makahibalo sa kamatuoran. Imbes nga dumtan sila, sabto nato nga kulang lang sila sa kahibalo mga igsoon. Kay wa man sila kabalos tong kinabuhi. Kusog kay sila mong judge ba? Labi na sa trabaho, nagi na ingana nga mga feeling perfect ba? May kay mga istorya, dapat ingana. Ingana ba, no? Nagi mga tao nga ingana mga igsoon na bisag kinsay mo puli sa management, nagi kasulti ang mga tao ba? No? Even sa mga kauban. Pero wa man sila masayod kung unsa gyud ang ilang kuan kanang ilang gilibak ba unsa gyud. Ang ila istorya na ilaha. Ang atong maayong ehemplo mga igsoon mao ang pagtak-op sa ilang mga baba tungod kay wala na sila'y makit-an nga bati sa atong lihok. Wala mga igsoon nga grabe kay sila mang sa kuwa nga side, grabe kay sila mang libak pero baliwala naman sa kuwa god. Nakita lang po siguro nila sa kong lihok ba nga magwala. Magi ko musipat. Ismailan na pod. Manang kadugayan, sila na lang po yung muduol nako kay inigagi lanta na. Ako po nga di man pod ko ingon nga musipat pod kay musipat po ko na. Dumo gid man. No? Pero salamat man sa Ginoo kay naman ta si Ginoo manang ato yung hugugmao ng atong kaaway. No? Bahalag musuko na sila nato. Pero kita timbaya kita kay Kristohanon gud ta. Kay ug ato ng suklan na diha gyud. Ug kaingon nga ingane din ng Kristohanon day. Mano yung salakton nga pagkasulti mga igsoon, kini nga bersikulo nagtudlo kanato nga ang aksyon mas kusog kaysa istorya. Ang pagkamatinud-anon sa trabaho ug ang pagkamatinabangon sa isig katawo mao'y labing maayo nga testimonya sa imong pagtuo mga igsoon. Ang pagpailog ayaw katingala kung naay dili makasabot kanimo. Padayon lang sa paghimo og maayo, no? Dapat ang imong buhat lang igag maayo, bahalag wala ang gibuhat sa imo dili maayo, balsilag maayo mga igsoon. Kay makarealize naman ang tao. Makaingon man nga, grabe akong gibuhat niya ba, pero ang iyang gibalos, maayo man yung gibalos. Nga na, bitaw. Dili siya makaingon nga, pariha may anin. Dili siya, una-una siya mga, lahi gida ning tawhana. Nga na ba? Kini usa ka maayong pahinumdom, samtang nagdumala kita sa atong mga responsibilidad. Samot na kay naata sa ministry mga igsoon. Ako sa music, ako sa disciple. So ito sa una nga tayo mga igsono nga wala pa ko napilog disciple ato. Music team pa lang ko. Kanya nakasala di ko na mga igsono sa Ginoo. Kay even sa una maka-practice og Sabado kanya ako gining nasulti mga igsoon nga kuan ba kanang practice sa una kanang nakainom nga na ba? Muna guilty jud kay ko sa una ba nga nganong mabuhat nako ba nga ingana nga musulod ko sa simbahan nga nakay pero dili ingon nga hubog. Nga to ba nga nakainom ko ba nga nya nako sa ministry mo nang makaingon nakita gid pud sa kong kauban siguro sa una ba nga pariha man may aning tawhana di ay Kristohanon abi ko kuan Kristohanon. Pero karon mga igsoon grasya gid sa Ginoo nga ila gid pong nakita ang kausaban sa kinabuhi. Bisan karon na mga kuan di na gina sila mga agda. Sila pa na mo kuan nga ayaw na kuan na si Busgari kay di na mo kuan ana ba. Kay nakita gid pud nila sa kinabuhi ba nga wala na gid ko nagpadala unsay mga buhat sa kalibutanon bitaw.
no? Sa mga bisyo wala na gyud ko na. Ako na gyud ang gisurrender sa tong buhi nga Dios mga igsoon, no? Kay lisod kayo nga nakay gitago sa imong kinabuhi. Lisod kay dadon. Bugat. Likay-likay ka. Nga na ba? Mga nakauna-una gyud ko karon ba nga naa man ding kahayahay din sa kuan nga kung wa kay itago bitaw sa mong kaugalingon. Yahay man day kayo. Dili ingon nga yahay. Yahay ba sa imong pamati ba nga wa kay gitago sa imong pagpangalaga diha sa tumboy nga Dios, no? Nga ibin ni anila wala nakikitago. Nga mauli ko nga tarong na. Di na ko inom og kubra, muugom og kubra kay wala naman. Surrender na ako tanan sa Ginoo mga igsoon. Pero na-surrender gid pud nako to tungod sa iyang pagpahimangno sa kuwa. Nga pagsulay ba? Siguro kung pagutong niya tagay pagsulay siguro ambot lang. Mao nang ang Ginoo gyud mo pahimangno gid nato sa atong binuhatan nga di Mayo nga ako nabati ba nga unsa ko kapalangga sa Ginoo kay kun dili pa lang ko palangga sa Ginoo siguro ipasagda na siguro ko niya nga mahagbong jud ko ng kuana. Pero grasya gid sa Ginoo nga iya gid kong gikuha ba, no? Iya jud kong gipahinumduman nga dili na maayo ayaw diha kay palangga kanako ingana ba. Manang grabe gid ka maayo ang Ginoo mga igsoon. Amen, hallelujah. Kini usa ka maayong pahinumdum kanato samtang nagdumala ta sa responsibilidad nga ang atong kalidad sa trabaho pamatasan mahimong paagi aron mapasalamatan ang Dios sa uban, no? Ang pagbuhat og maayo maoy makapahilom sa mga buang-buang mga igsoon. Ug diri sa Proverbs 3 verse 5 to 6 nag-ingon diri nga sumalig ka kang Jehova sa bugos mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimong mga dalan ilhas siya ug siya magamando sa imong alagianan. Hallelujah. No? Kani nga verse mga igsoon, no, mao ang usa ka pinaka paborito ginako mga igsoon, no. Kay dili nag-ingon ba nga dili ka magsalig sa imong kaugalingong abilidad bisan pag unsa ka kamaayo sa trabaho, no? Ayaw gug saligi imong kaugalingon. Salig gid sa Ginoo mga igsoon bisan sa imong mga buluhaton mga trabaho nimo. Kay nasulayan gid nako nga kada trabaho ginako before ko mag-start ako ginaitugyan sa Ginoo nga mangayo jud ko giyan niya. Kay di ko magsalig sa kong kaugalingon gyud. Kay ang Ginoo gyud akong gisaligan man. Nang bisan pag unsa ka lisod sa trabahoon, matingala na lang ko ba nga nasulbad man nimo, matingala lang ko ba gyud sa dito nimo. Ngana ba? So ako ina grasya sa Ginoo nga ang Ginoo ay naggiya ginato. Sa atong mga trabaho, ang Ginoo naggiya ginanato ga protection ba. Ngana. Kayo imong kagalingon imong saligan mga igsoon dili mo di maayo gyud. Mana nag-ingon diri nga imbes kuluha kadaghanan tungod sa nindot nga saad niini bahin sa paggiya sa Dios sa atong kinabuhi. Ingon diri mga igsoon nga salig sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing. Kini nagpasabot mga igsoon nga hingpit nga pagsalig dili lang tipik-tipik ba o katunga kundi ang tanan nimong mga pagsalig anaa kaniya. Sama kini sa pagsalig sa usa ka bata ngadto sa iyang amahan mga igsoon. Walay pagduduha ba nga siya timanon o protektahan siyang amahan, no? Ug diri sa ikaduha, ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Dili kini nagpasabot mga igsoon nga dili na kita mo gamit sa atong utok o kahanas. Ang gipasabot niini mga igsoon nga mao nga ayaw ilimitado ang imong desisyon sa unsay nakita o nahibal-an lang nimo. Kaya ang atong pananaw isip tao limitado ra. Apan ang Dios nakakita sa
kinatibuk-an usahay ang atong logic dili mutugma sa plano sa Dios. Busa kinahanglan natong dawaton mga igsoon nga mas labaw gyud ang iyang una-una kaysa atoa, no? Ug sa ikatulo, sa tanan nimong mga dalan ilha gid siya. Kini mga igsoon nagpasabot nga sa matag aspeto sa imong kinabuhi, sa trabaho man, sa pamilya, sa mga plano sa umaabot o bisan sa ginagmay nga desisyon mga igsoon, iapil gyud ang Ginoo pagkonsulta kaniya pinaagi sa pagampo o pagpangita sa iyang kabubuton diha sa iyang mga pulong, no? Manang every time nga sa imong desisyon sa imong kinabuhi mga igsoon, imo gyung pangutana ba sa Ginoo ba, no? Lord, sakto ba kaniya akong gibuhat, no? Nga na ba? Sakto ba kaniya ako ang plano sa akong kinabuhi? Bisan tuod nga ang Ginoo dili mo makita, pero ug imo lang yung makigistorya lang gyud ka sa Ginoo mga igsoon, ang Ginoo maghatag yung giya nimo. Makigistorya lang gyud kanya ug imo gyung ilhon gid nimo siya ba nga mao imong gitugyanan unsa imong plano sa imong kinabuhi ba. Ug dili sa ikaupat nga nagingon nga siya magatulid sa imong mga agianan. Kini ang nindot nga saad kung itugyan nimo ang tanan kaniya mga igsoon. Iyang tangtangon ang mga babag nga dili nimo kaya. Iyang iabli ang saktong pultahan alang kanimo. Bisan kung liko-liko ang dalan sa kinabuhi mga igsoon, siguradua nga ang Dios nga makaabot ka sa destinasyon nga iyang ginaandam alang kanimo, no? Amen. Sa laktod nga pagkasulti mga igsoon, kini nga bersikulo usa ka tawag sa pagpaubos. Nag-ingon kini nga, Ginoo, dili na ko kaya nga ako ra. Nagkinahanglan ko sa imong giya. Sa imong linya sa trabaho, dili kinahanglan ang saktong plano o teknikal nga kahanas. Kini nga bersikulo mga igsoon nagpahinumdom nga samtang naningkamot ka sa imong mga mapping og layout, naay Dios nga nagdumala sa mas dako nga plano sa imong kinabuhi. Amen. Mga last verse na siguro ni mga igsoon. Diri sa John 15 verse 7. Kung kamo pabilin ka nako ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo, pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto ug kini pagabuhaton alang kaninyo. Hallelujah. Kini nga verse mga igsoon sa John 15 verse 7, usa ka gamahanang saad may tungod sa atong relasyon kang Kristo ug sa gahom sa pagampo. Kung kamo magpabilin kanako, ingon diri mga igsoon. Ang pagpabilin mga igsoon nagpasabot og usa ka lawom ug padayon nga koneksyon. Sama na sa sanga sa kahoy mga igsoon, no? Nakadugtong sa punuan. Kita kinahanglan nga kanunay nga nakasandig gyud sa atong buhi nga Dios. Dili lang kini panagsa nga pahinumdom, kundi ang pagpuyo nga naa sa iyang presensya sa matagutlo sa atong kinabuhi. Nag-ingon po diri nga, og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo. Ingon din mga igsoon, dili igo nga moingon lang kita nga tuo ko niya. Oh, tuo ko Ginoo. Dali ra na sultion mga igsoon. Pero ang pangutana, gibuhat ba nimo? Kay kanang moingon kag mo tuo, oh tuo, pangutanon mo. Pangutanon mo ng mga tao. Di man na moingon nga, di ko mo tuo. Moingon mo ginagtuo. Tuo ko sa Ginoo. Pero ang pangutana, gibuhat ba nimo ang kabubuton sa Ginoo? No? Kay sayo nagig kinaisulti nga tuod ko niya. Kinahanglan nga ang iyang mga tudlo mga igsoon ug mga sugo mutuhop gyud sa atong hunahuna ug kasing-kasing. Kay kung ang iyang pulong maoy maggiya sa atong desisyon, ang atong tinguha magsugod na usab sa pagkaparehas sa iyang tinguha. Amen. Nag-ingon po rin mga iso nga mangayo ta bisan unsa kay kini iyang ihatag sa tuwa mga igsoon, no?
Kini nga saa dili usa ka magic word nga pangayo ka mo bisan unsa akong ihatag. Dili kini usa ka magic word mga igsoon. Aron makuha ang tanang gusto sa atong unod. Kini nagpasabot nga kung kita nagpabilin kaniya, ang atong mga ginaampo mahiuyon na sa iyang kabubuton. Tungod kay ang atong kasing-kasing konektado na sa iyang kasing-kasing. Ang atong pangayoon mga igsoon mao ang mga butang nga makahatag og himaya kaniya og kaayuhan kanato, no? Dili taingon nga mangayo tag kuan na dili uyon sa iyang kabubuton. Mangayo gyud ta kung unsay gusto niya ug unsay giuyon sa iyang kabubuton. Nganong importante man kini sa atong adlaw-adlaw mga igsoon, no? Koneksyon sa trabaho o kinabuhi. Sama na sa pag-maintain o koneksyon sa network or fiber optic nga wire nga mao na ang ginagamit mga igsoon, no, nga kung kana nga wire mga igsoon ug kana mo'y maputol, gitawag na mo nag fiber break. Wala nay koneksyon ana nga mo padayon mga igsoon. Wala nay mulusot, no? Kung ay fiber break o putol sa koneksyon mga igsoon, dili moagi ang signal sa spirit, dili moagi ang signal. Dili nakalahos tungod kay putol na ang koneksyon. Sa espirituhanong aspeto mga igsoon, ang pagbalhin, ang pagpabilin kaniya mao ang siguro nga active. Ang atong koneksyon sa Ginoo aron ang iyang grasya mo flow sa atong kinabuhi. Pasabot din mga igsoon nga ang atong pagpangalaga sa Ginoo dapat dili putol. Dapat straight gid ba nga para ang grasya sa Ginoo dili pud nga putol ba nga mo balik sa tuwa. Last naman day. Nag-ingon rin mga igsoon nga ang tumong sa pagpabilin mao ang mao ang pagpamunga kung kita nakadugtong kaniya ang atong trabaho, relasyon man o pamilya o pamatasan magpakita og maayong bunga. Amen. Hallelujah. Magdira ko tamang igsoon pero nako i-share sa inyo mga igsoon nga isa ka testimony nakita nako sa Facebook ba. Usa ka vlogger sa Canada ba nga OFW siya. Christian pud siya. Vlogger din. Kalit lang po nina ako nakitaan ba. Ning pop-up lang po sa kong Facebook. Nga, grabe gid yung testimony. Testimony siya nga, unsa ka importante ang adlong Domingo sa imong kinabuhi. No? Sa iya ha, grabe gid ka importante ang adlong Domingo mga igsoon. Kay OFW man siya. Trabaho siya sa Canada. Trabaho na siya dito, pero after 4 months, ning resign. Tungod kay dili maayo ang pagkadala sa ilahang agency ba. Mao sa kabulan siya walay trabaho, apply sa bisag asa, ampo siya sa Ginoo nga isag trabaho nga apply sa bisag asa din nahulog na sa homeless ba kay 4 months sabi siya din wala siya natigom. Nga na adto lang sa bisag asa ang mga Pinoy nga mga kaila nga na ba. Pero abot ang time mga igsoon nga na ni-offer sa yaha nga trabaho. Dool ay siyang gipuy-an. Lipay kay siya kay sayang gingon pa dili na ko makagasto og maintenance sa sakyanan, gasolina kay mahike raman kay dool am siyang balay, tabok kag kalye, mao na nang iyang trabahoan unta nga ni-offer ba. No, ang ngalan ani nga vlogger kay Canboy. Grabe kay na-amaze ko sa iyang testimony mga igsoon kay ang gi-offer siya $15 per hour ang sweldo, no? Pero kanang ginan siya nga pwede siya magsugod ayon. Ginan siya pero sa diha nga nakahibalo gisultian sa mga igsoon sa iyang schedule nga trabaho. Naman siya trabaho Sabado Domingo. So mato ningon siya nga dili pwede siya nga Sabado lang akong duty, di lang ko mo duty Domingo kay musimba mong good ko.
Mato ko simbahan. Matong gingnan siya sayang katong nagkuan siya nga dili pwede. Kay og dili ka motabahog Domingo, dili ka ma-hire. Matong gingnan siya. Matong iyang gingnan nga, di bali na lang sir. Wala gid niya gidawat mga igsoon. Tungod kay naay trabaho Domingo kay ang iyang kuan nga tingwa nga musimba mag Domingo gyud. Kay grabe gyud kay importante ang Domingo sa iya mga igsoon no. So mao to, gi-reject niya tong $15 per hour nga offer. Pero grabe gyud kamayo ang Ginoo mga igsoon. Kay karon mag 6 years man siguro siyang nasudlan nga trabaho ron. Kompleto og benefits, naay pensyon, tong mga tools niya, mga PPE, libre tanan. No? Then kabalo mo, pila yang sweldo karon? $38 per hour. Diha gid ko namis ba nga, diha pa siya namis ba nga, grabe gid kamaayo ang Ginoo ba? No? Nga, gi-reject niya itong primerong offer tungod kay dili sa kasimba. Kaya tungod ang adlong Domingo para gid sa Ginoo. Iyang gi-reject, pero unsa may gibuhat sa Ginoo mga igsoon? Gidoble pa niya ang sweldo. No? Gidoble pa niya ang sweldo atong vlogger mga igsoon. Manang amaze kay siya sa Ginoo gyud. Manang karon ganahan gyud ko maminaw maglantaw ni ana yang mga testimony o mag-share sa mga verse sa Facebook. No, ng ana. So na ginalantaw ako kanang mga vlog lang ang mga walay hinungdan ba. Pero karon mas ganahan gyud ko maglantaw gyud kanang mga tao bitaw nga mga Kristiyan mo share mga pulong sa Ginoo na mga testimony ba sila mga kinabuhi nga grabe gid kamayo ang Ginoo sa ilaha ba. Manang dito ako taman mga igsoon no. Og akong pasalamatan atong buhi nga Dios siyang pagkamaayo. Og akong gihangyo atong mga musician. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo. Sa mong kaayo, Lord God, sa mong kinabuhi, Lord God. Sa kanunay, Lord God, ikaw nag-auban sa mong tagsa nga kinabuhi, Lord. Dako kayo na mong pasalamat, Ginoo. Ikaw nagatagbo sa mong mga gikinahanglan sa mong kinabuhi. Sa financial man, pisan sa mga kaayuhan sa mong mga balatian, Lord God. Sa mong pagkamayo, Ginoo. Salamat kay Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw gayud matinud-anon. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Sa panahon nga kami musampi sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayud matinud-anon. Thank you, Jesus. Sa panahon nga kami musampit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo.
Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, ikuptan ko, wala ka mausap, sukat pa kaniya to, ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Yes, Lord, thank you, Jesus. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayud matinud-anon. Sa panahon nga kami musampit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gingkotan ko, wala ka mausap, sukat pa kaniya to, ang paglaom ko. Yes, Lord, hallelujah. Salamat, Lord God, sa kinabuhi ng mong gihatag, Lord. Sa mga kayuhan, Lord God, sa mga balatihan, Lord God, ikaw nagatagbo sa mga gikinahanglan, Lord God. Salamat sa kanunay, Lord, sa imong kayo, sa imong kinabuhi, Ginoo. Takos ka na mong pasidunggan o pasalamatan, Ginoo. Hallelujah. Matinud-anon ka, matinud-anon ka, O Diyos. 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 Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, ikotan ko, wala ka mausap, sukat pa kaniya to, ang paglaom ko. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, ikutan ko, wala ka mausap, sukat pa kaniya to, ang paglaom ko, ang paglaom ko, ang paglaom ko. Ikaw lamang, Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Salamat sa mong kayo, Ginoo. Thank you, Jesus. Dungog himaya akong ibalik ka niyo.
Hello. Amen. O matutaygson sa atong tithes and offering. O atong verse karon nigson is makita diri sa Malakay 3 verse 10 nga gaingon nigson, bring the whole tithes into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. So diri na to makita igsoon no nga gusto tag abunda nga panalangin igsoon. Una, dapat kabalo ta mo acknowledge sa Ginoo igsoon. Kabalo ta mo acknowledge sa ginikanan sa atong panalangin igsoon. O kabalo ta mo acknowledge nga ang atong mga resources, atong mga kwarta igsoon is iya sa Ginoo. O kabalo ta mo hatag igsoon sa iya sa Ginoo. Kay ingon diri igsoon, dire na to makitang Ginoo nga gi-challenge ta, no? Ingon siya, sulay ako, test me in this, no? Kay usay man gud igsoon, lisod kay hatag o na-experience pud na ako igsoon, but akong nasabtan sa paghatag igsoon, nakuha ni ako ni Pastor John sa yang mga past message nga nagaingon igsoon, lisod ihatag basta imong kasing-kasing ug hunahuna igsoon is nakaset nga ang panalangin is imuha, no? Nga ang panalangin igsoon kanabang murag ako ani gihaguan ni nako mo na igsoon mo gid akong na sulayan pod, but if imong heart igsoon nagaingon nga ang tanan nimong kwarta, ang tanang resources nimo igsoon is iya sa Ginoo, dali ra gid kay hatag igsoon. Mao gid na akong na-experience mong akong gi-practice igsoon, even akong gi-practice igsoon ug makakwarta man ko, wala gid ko pake sa kantidad igsoon. Ang iya sa Ginoo ihatag yun ako, wala gid ko kuan kay ingon ang pulong sa Ginoo igsoon, ang masaligan sa gamay, saligan pud sa dako igsoon. Og if inaana atong kasing-kasing igsoon, sure gid ko kay ang promise sa Ginoo akong basahon igsoon, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing son that there will be not room enough to store it. Og magampo ta igsoon, Lord, salamat Ginoo sa panalangin, salamat sa kusog Ginoo, sa protection, and I pray igsoon ay Ginoo sa among tithes and offering sa mga nagahatag Ginoo sa ilang kahago Ginoo, ikaw magapanalangin kanila o sa ilang pamilya igsoon, ikaw panalangin pod og ang tanan igsoon among gibalik ang tanan kanimo Ginoo. In Jesus name we pray, amen. Amen. Samtang magpadulong ta sa tubangan mga igsoon sa paghatag sa tong tithes and love offering, manindog ta atong awiton ang awit na guluhan. Araw-araw magpupuri. Talaga ang puri sa iyo, Panginoon. Hindi na kayang pigilin pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng paburit pasakba.
talaga ang puri sa iyo, Panginoon. Hindi na kayang pigilin pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papuring pagsamba. Araw-araw mapupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw, araw-araw mapupuri, araw-araw ako ay sasamba.